Handumanan so sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan so sa kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka lalaki nga taga Tayud, Liloan, Cebu. Nga tumatatampo nagdasingan nga Kian. Recorded by Radio Mo TV. Dili na lagi ko makaagwanta ning atong pagpuyo. Kung sa may gusto ni mong buhaton ako, ha? Kapuyag ipaminaw ng mamagpapa ay. Magtabol na ko sa kundunggan para di ko makadungog. Ma, anong nahipos mo kasi mga gamit? Nakiyan paminaw nako. Mulargan ako sa laing nasod. Ha? Imo na kumbiyaan mo? Mubalik ra ko. Sa pagkakaroon dili pa ka makasabot nak. Sukti, ma. Makasabot na lagi ko. Pasensya na ka anak. Ma. Karon nak, kita na lang yung duha din eh. Kita na lang yun mo ay mag-inunungay. Si mama day pa. Di na mo balik? Nagbuwag naman ng mama pa? Wa nak. Nihatag lang una mi og space sa gusa. Di ko ganahan nga magbuwag mo ni mama pa. Ay kabala ka, di ka na mahitabo. Pila na kabuwan nga wa maulis mama. Mingaw na kay ko niya. Pero wa mo ko'y mahimo. Magpaabot lang gid ko nga mabalik siya. Nak, panglimpyo din isbay, ha? Nga naman pa. Maulinas mama pa? Dili. Kuan, natay bisita. Ha? Kinsa man? Nak, si Tita Viviani mo. Akong anak, si Kian. Hello, Kian. Kagwapo ni mong bataa ka, uy. Liwat kay kasi mong papa. Kian, please ni Tita Viviani mo. Bless ko, tita. Pagkabuutan. Ay, tuod. Na ako'y da nga mga duwaan para nimo. Di ara, oh. Imo na na. Ato sa ka dito sa kwarto ka. Pagduwa sa dito. Tanawa kung sa kakiyot sa una. Tuod, no? Pero karon, dili na ka-cute. Gwapo na ka. Ay, sus. Ulog-ulog ka. Pero dili na ulog-ulog, no? Nagsulti Anong sweet man ka na sila si Papa o Tita Vivian. Basig uyab na sila bay. Ha? Nga na mag-uyaman ba yung nga? Wa man magbuwag akong mamagpapa. Ay hindi mong mama ron. Di ba wa naman siya sa inyo? Ha? Kaunog daghan na. Ay, gilutoan na bagit ka ni tita ni mo Bibian para na yun ni mo. Kaunog mayo.
Pa. Uya mo ni Tita Vivian. Kiyan. Ngano nagkapangutan na magkana? Naglibog ng ko ba? Ingon ka, wa mo mabuwag ni mama. Pero wa pa siya mauli hangtod dun. Pila na siya kabuwan sa laing nasod. Unya, sweet po kay mo ni Tita Vivian. Nagbinuwa nga ni mama pa. Nak, sultihan na lang yung kastinoda. Dugay naming buwag ni mama nimo. Tuan na siya sa laing nasod kay naan na siya laing pamilya dito. Unsa? Sa tupa, uyab gid na sila sa imong Tita Vivian. Oh, bay. Lagot ko ni mama. Ingon-ingon po siya nga, di ko makasabot. Makasabot naman ko. Dili siya makasultis tinuod nga, nada siya ilaing pamilya dito. Mong dili siya makabasong na ko, kung magdako ko nga, naikalagot niya. Bay, Nak, nagali mangita na ko ing nangawa ko din niya. Ha? Ganun man pa. Ay, nainaikan to na kong babae nga nakauban ako og inom gud. Lain na silang babae pa. Sukad nga nagbuwag ng mama, no? Lain-lain lang yung kag babae. Ako natural. Wa naman ko'y asawa. Mao nga okay ra nga maglingaw-lingaw ko. Ug usap pa, nitagam na ko ng magtinarong tao niya, binuangan ta. Sumagod ug sa gibuhat ni mama nimo. Pa, Ug dili kay kita lang nga mga lalaki ang kamaong magbinuang nak. Hasta ng mga babae. Mao nga ayaw gyud gihatag ang tanan. Kay di lalim ang masakitan. oo pa. Mabitaw nga hangtod doon. Di pagid ko musud og relasyon. Lingaw-lingaw ra pud nga ako. I love you. Unsa? Ingon ko, I love you. Asa man ka? Adto na ko. Bisag asa basta layo nimo. kapingan mo eh. Ngunaan na nagsayo ni mo. Oo eh. Di ko gusto nang ingon na I love you. Mata na isang kamahan ba eh. Di lang siya ko gustong makasugat ang babae nga parehas sa kainan. Maong di mahitabo nga musud kong relasyon pa. Maong bisat kinsang babae nga seryoso na ko. Pagkaharap gusto mo. Halan. Sakitan sila. Grabihan ni mo, no? Sa'yo na naman kayo ni mong magpasakit ang babae. Ba, nagsabot ang kailangan. Bitaw yan. Kung wakay katulog, masukot. Kung namin yung babae. Kian, Yan, anak. Ganun niya ka? Huh. Bagaan ni mong naong nagpakita pa ka din na? Nak, nakasabot ko nga nasuko ka na ako. Nasuko, gigunin mo! Isabi di maglagot si mong gibuhat! Nak, sabta ko. Dili na ko kagustuhan nga malayo ni mo. Ano lang magstorya yung una na? Kay unas tanan, gipili ni mo ang imong laing pamilya kay namon ni Papa!
Unsa? Unsay laing pamilya? Ha! Nakailaing pamilya dito sa laing naso, di ba? Maong nilarga ka? Unsa pa na mga gipanulti nimo, Kian? Nagtrabaho ko sa laing nasod. Wa ko'y laing pamilya. Kisa ba nagsulti nimo, ana? Si Papa! Unsa? Oh. Ngano niya ka? Tubagaon na nga akong pangutana. Unsa ning gisulti sa atong anak? Gipatuon nimo siya nga na ako'y pamilya sa laing nasod? Imong gipasan ako ang imong binuhatan? Oh. Kian, ang imong amahan nga mao'y imong gituhuan nga waysa. Mao'y nagbinuang maong nibiya ko. O aron nga malayo ko niya, nilarga ko sa laing nasod. Aron saan makatigom ko para sa imong kaugmaon? Unsa? Unya anong wa magamubalik na yun? Tungod kay nagka-problema ko dito. Og sa higayon nga pwede na akong makauli. Nilarga ko dayon pa doong dinhi. Oh, dong. Tinuod ba, pa? Imo rang gibuhat-buhatan og istorya sa mama? Unya ikaw pag yuday ang binuang ni mama? Nagbahay ko kung nga nung nituo ba ko nimo? Dong. Salamat kay niuban ka nako dong ha. Pasensya kay ma. Nituo din mo, Papa. Nakasabot ko nimo dong. Og salamat sad kay gihatagan ko nimo gigayon nga mamawi nimo. Og mamawi sa ko, ma. Sa tanan nimong gibuhat nga sakripisyo para nako. Sa tibuok na akong kinabuhi, gipatuo ra di ko sa akong amahan nga ang akong mama mo idautan. Og nagilti kay ko nga nagdumot ko sa akong inahan nga waysa. Karon naningkamot ko nga makabawi sa akong inahan. Dinhi na lang kutob og dagang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mao kita may higalang kaagi ni Kian nga taga Tayud Liloan, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagalahan, A Song for Mama. Ang maong kaagi kibata na doon sa radyo ni Carol Marie Hicain. Gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusta mga higala, mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalain-laing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. Iris lang niining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Handod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Hala, uy, kagwapa na akong tanahon. Nagsalpang ining sinina mama. Mang lipstick ko, bi. Masamot ko kagwapa. Uy, Jerwin! Uy, naunsa ko din taon ka nga imo man nagisalubang ako si Nina. Unya, nag-lipstick pa gyud ka? Angingan ko, ma. Hey, ginoo ko in taon nimong anak ka. Uy, bayot di ay ka? Kisay bayot? Pa, Uy, kinuukon mo, Jerwin. Nausap na purmari mo. Bayot eh ka? opa. Sorry kayo pa.
Waman na ko tuyo pa. Unya unsaon man na dong. Madawat na nimo nga bayot man ang atong anak. Ay. Ang magpakyo ta na. Ang tabihin mo na eh. Ala sige. Ipadayo na yung pagkabayot. Salamat inyo mahapa. Nga inyo kong nadawat sa kong pagkatao. Ay dong. Lisod man sagud kaayo kung pugson ka namo nga mahimong tinuod nga lalaki. Kay bisag unsaon, dili man gyud na mahitabo. Salamat, ma. Basta pag-amping lang yung taon sa iyong pagkatao, ha? Nga di ka binuangan sa mga lalaki. Opa. Uy, suya kay kunin mo yan, suy. Ha? Nga naman? May mga kay... Tanggap naman kasi mong mga parents. Ikaw di ay. Wag yun yan, suy. Kunta ko sa amo, no? Lalaki kay ko. Ay, dagko kay ko mo si Padre, uy. May paday ko ni mo. Ay, may ka pa. Kapit ko dire. Ay. Ala, day, kita ba't galing gitawag anong nag-inom, eh? Pasag din na sila day. Uy. Kit! Siya! Oh, sige tawag ni mo, Kit. Oy, migo! Kanina akong nga mag-kauban ka. Ay, di ba siya si Kit? Oy, si Jerwin man ni. Ay, ganaan ang tawag ko si Kate. Cute mo ito ya. Niya mura si babae yung tingog. Ay, Ay, pa? salamat, migo. Siya sa dinig gamay na. Sige na. Ay, salamat kayo, ha? Pero, pasan sa ko, ha? Di pa mo ko mo inom. Sige na yan. Aray sa mimig ko, ha? Salamat. Eh, Kit, tana, Kit. Ay. Inumoy, natakta sa kada. Bila ay makusik pundo din ispayo. Ay. May pagmangita ng trabaho. Unsa man sang trabaho imong sudlan nak? Bisag sa tindahan na good ma. Pabalas ka laay ba? Oh, ikaw. Panangid di papa nimo. Asa mas kam trabaho? Dinida ko sa tang lugar pa. Aron ko ngawon ko din mo. Makauli dayon ko. Ano na sige, pantrabaho. Salamat pa. Salamat in taon, di nakasugod ng kong trabaho. Bahalag dilid ako ang sweldo. Ang importante nga, may kita ko. Ay. Oh, bago ka din eh. Oo. Ako rin si Imo. Jerwin. Pwede ko mga mong number? Sure. Kumusta? Kitsa rin eh. Dili sa ni mo nga nakalimot eh. Ang bagong mong friend, si Imo, Ikaw din eh. ako taon. May nanawag lagi ko. Wa mo ko'y lingaw, mo nga nanawag ko rin mo. O gusto sa ko nga makapatis ng tingog. Ha? Ano man? Nindot mo nga rin mong tingog. Kaya parang kubay. Otik ay. Tirod bito? When, nanta ko insulti ni mo? Ano sa mana, mo? Huwag maadalan. Kay ganahan ko nga personal na ko ning isulti ni mo. Ikaw? Salamat ha, nga misugot ka nga manuroy ta. Kay masulti na gid ako nimo ang akong gustong isulti. Unsa sa mo isulti na ko? Uy. I love you, Jerwin. Im. Muna, Win. Ganahan kay ko nimo. Sure, uy. Ganahan ka na ako nga. Di mo ko tinood nga babay.
Wako'y labot kung bayot ka. Basta kay mahal ta ka. Matubangan ba mo nga kung gugma? Bitaw, oy, imo. Ganahan sa ko nimo. Kung mao, kita na. Oh, imo. Tinuod, Yads? Uyab mo ni Emo? Wala ki. Kisa may nang uyab ninyo. Ikaw? Huh? Dili, uy. Sino uyab na ako? Unya kay ganahan sa ko ninyo. Ako na lang sa siyang gisugot. Maayo pa ka. Bisag dili ka tinuod nga babay pero may uyab na ka. Ako in taon ini, wag yuy, nasaag uy. Wat lang, moabo talaga na iyo. Imo, okay ra ka sa tong relasyon? Okay raman, ka naman eh. Naglugod ko, uy. Unsa may imong kadlukan? Bayot ba ako? Basi mapulang ka na ako. Kung mangita kag tinuod ng babae. Di ka na mahitabo, tingay. Di tayo na mahitabo kay... Labo kay ka. Salamat, Imo. I love you. I love you too. Di ka pa doon nagpauli na ako naman? Di lang sa win, kay na ako'y importanteng lakaw. Asa na ka? Ako mga barkada, makiginom lagi na ako. Mau ba? Ugma lang tamo kuyog, ha? Okay ra. Ambing. Ay, si Imo. Ay, wam siya siyang pwesto. Oy, Jervin. Kisang gipangita, oy. Dahil si Imo pa, wala gi siyang pwesto. Aw, ni-absent man. Ha, nga naman. Gilantan ko no. Nga naman ka musulti nga gilan ta, day ka. Kuan, labad lang kong gamay nga kung oo. No nga, nananghid ko nga, di lang ko na kumduty. Nabala ka ba ako ni mo? Ay, nagkabala ka na ko eh. Okay ra ko. Basta ha? O lagi, nakainom naman sa kong tambal. Ga. Dako gid nga prutas nimo. Leo? Jerwin? Uy, kano ko taon niya man ka? Ako mga tanan ni mo. Ngayon ni ako silang Imo. Uy, natural nga ni ako kay uyaman ni. Og daglain man lang yang lawas mga ni ako kay ako sa gyatiman. Unsa ba yan? Imo, unsa gud ni? Win, sorry kayo ha. Wa mo ko magtuo nga magkaabot mo. Si Leo ang bago na kong uyab. Sa ato pa? Duha di mismo kinabuhi? Pasensya na kawin ha. Wala ko'y gugma ni mo. Unsa? Si Leo na nga akong gigugma. Dugay na utak ko nga musulti ni mo yun eh. Nangita lang kong timing. Usbo na ko. Usbo na ko pagsulti nga wa na ko'y gugma ni mo. Kasagit ng ibuhat di mo na ako. Sakit kayo ni. Wa ko magdahom nga makahimo ba day pagluib si Imo na ako. Og ang labing sakit kay sama raw sab na ako nga bayot ang igipuli. Dili na lang kutob. Daghang salamat sa pagtagading akong tampo. And more power sa RMN. Mo ka may higalang kaagi ni Jerwin nga taga Malungon sa Rengani Province. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga regulahan, ako'y mahalin. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, kubus sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higalag, mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit.
I-address lang ni ining tuluminon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hantol sa sunod kayon, dakang salamat sa inyong pagpamina. Ha? Naakay ka meet up? O, day. Di, bisag kinsa naman lang nagkakita ni mo, uy. Pasig madisgrasya ka, ana, ha? Simba ko sa day, uy. Gaamping mansad ko. Ay, o, lagi. Pero ako ikatambag lang ni mo ba? Ayaw gyud patakaghamag, ha? Naibaw ko, day. Kent, maikog mansad ko ni mo nga, imog kong gilutuan na ning steak, uy. Siyempre, special lang akong giluto ni mo. Tungod kay special ka sa nako. Kent, And, Mika, gusto ko nga makigila-ila sa mong ginikanan. Kana ako no, okay na ni mo. Kent. Dili ka, ha? Masuko sila sa mamarte. Ngano masuko man? Nga, tarong man yung intensyon nako. Kay kung binuang panaday, dili mahitabo ang gusto siya makigila-ila nila mamagpapa. Aw, suway lang, di. Ngano bang daghan man kayo kagiluto, Mika? Nati bisita ron, ma. Kinsa man? O makoy na hinumduman nga natay bisita ron. Bisita na ko siya, ma. Unya, gusto siya makigila-ila ni mo. Ninyo ni Papa. Ha? Kinsa man na? Maabot na to ron, ma. Paabot na lang na to kadiyot. Mayang gabi tita, tito. Oh, maayong gabi isa dong. Ma, pa. Si Kent di ay. Oh, may gabi. Pwede ba na akong istorya o kadyo tanga kong anak? Sige, tito. Pa, ngano? Doon ay problema? Kinsa man to? Uyab to nimo. Dili pa pa. Di masana nimo may laila. Sa dating site pa. Naunsa naman kami ka, eh. Mura man kag nagkabuang og pangitag partner nimo. Pila nagkabuok imong sigig hisgot na mo ni mama nimo. Nga karon, idadaan na gyud minimo og laki din sa ato. Pa, kana tungod kay tarong iyang intensyon. Ay, ambot nimo. Sa kong tanaw nimo, murag latagaw pa gyud kay ka. Pa, Unsa? Muuban ka niya, pauli niya. pa, sige na kun. Dako naman kun. Ay, Mika, sigurado na bagid ka ang imong desisyon? Ma, pa. Tarong si Kent. Og nakita na nako. Tungod kay dili siya mangisog og pakigatubang ninyo ron. Kung dili pa tininuod ning iya din hinako. Oh, unsa man dong? Tugtan nimo? Niya ka sa makamauli. Plano unta na ako nga tulo ko kaadlaw dito sa ila pa. Iram song ihatod pod pabalik din hi. Ngala, sige. Musalig mi nimo. Pero ayaw gyud siya pabinuanga nimo, ha? Kana. Magkatilaw gyud siya. Pa, May kabahay. sige na pa. Nagawat na si Kent na ako sa gawas. Amping, ha? O pag-update dayon. O itsa tog siguro ang iyang address. Sige pa. Kumusta man ka diha, te? Okay raman, day. Te, pag-download ko og Life 360 be? Ha? Unsa man na? Basta, mas mayon nang naakaana para kung magkinaunsa, matultulan ka na mo.
Day, kalma lang gud ko no mo, bi. Mura man hinuulog manghinaot nga dunay daotang mahitabo nako dinhi. Buotan si Kent. Wa ko mo ingon nga salbahe siya, te. Ang ako lang nga may baw mig-asa ka. Nahala, sige. Mag-download ka ng imong giingon. Sige, te. O, giset always ang imong location nga on ha para ma-track ka na mo. Ha? Ikaw rin giti usa din sa imong apartment, no? Oo, taon. Mabitaw ang nangidagid kong Paris aron kira ko magbingaw. Ganahan kay kanimo, Mika. Kung imo lang kong sugton, pagkaon takit ya. Ug gusto unta ko nga anihin kapuyo o ba nako. Unsa man na? Unsa pa, mag-inom ta. Dili ra ba kaayo ko mo inom? Ay, kabala ka. Maanad ra ka. Sige na. Kent, dili na ko. Nipong na kayo. Sige. Katuog na lang. Iyungan na ng mata ni mo. Kent. Aray, kasakit sa Ay, buntag na tingali ron. Ay, asa man akong cellphone. Wak man din eh. Akong relo. Uy, alas city. O parog ko. Kasakit akong sampot. Ano man eh. Sakit magit tayo. Mulilit ako din sa bintana, pi. Ngit-ngit naman. Ayaw kong ing nasukad gabi. Karoon akong alas 7 gabi na po ni mata. Naunsaman ko eh. Mura man di gibunal-bunalan akong lawas. Mag-CR ko. Ginoo ko. Naunsaman ko. Kadagan pa ning akong bunog sa tugan og liog. Nganong wa mo ko'y mahinumduman sa nahitabo na mo gabi ni Kent. Naugon ako siya silong. Basi na si Kent sa silong. Kent? Mata na di ka. Nag-unsa ka? Dali. Lingkod din ito para ko. Ha? Kent, musuyop ka di ay? Di mailano. Sa? Kent, muli na lang tingali ko sa amo. Yan muli maka. Di ba nagsabot ang nga anhin na kapuyo o ba na ko, ha? Kent, kuan, mananghit pa ko nila magpapabahin, ana. Ayaw na lang. Yan na lang. Di ba nisalag sila ni mo sa imong pagkuyo na ko din eh? Ano na pananghit? Arki na lang ka, ha? Kent, dili pwede. Ay, kung subaka agad! Kung gusto pa kang mahitsura ng naong ni mo! Kent! Kita kayo ni, ha? Kita kayo ni! Naakay kutsilyo! Natuo ka nga makapangayo kag tabang din, ha? Dili. Tugod kay, bisag imong pamilya, wa magkatultul ni mo din, basta magbutan ka, umusunod ka sa kung gusto, way hidautang may tabo ni mo, ha? Ate! Pa!
Ayaw ka na tutulan ko ko ninyo. Yung sa kanila kiya. Ay! Uy, wala ni. Sige na. Dala nyo si Mika o sa inyo mo pagsulti. Kung wa patingali ko niyo na abdi dito. Tingali ko sa dinihitabo na ako. Nagduda naman gid mi, te. Kay dili mo ko kamutubag sa mong mga tawag og text. Mao to. Gisearch na ko ang pangan ni Ken sa Facebook. Kay siya na lang unta ang akong kontakon. Og pag-search na ko, na may post nga digawas bahin niya. Pero ako mahibaw kung ex ba to niya. Basta kay gipost siya sa babae nga nangulata siya. Mao to niingon si Papa nga tuon na lang gid ka na mo base sa imong tracker. Salamat kayo ni mo, Daya. Lesson learned na ni mo, Mika. Nga di maayo nga magpataka ka og salig og mga lalaki nga bag-o pa lang nimong naila-ila. Sorry pa. Sorry ninyo ni Mama. Kalimtan na taning hitabo Ang importante nga luwas ka na. Kasabay magtuo nga behind sa buutan o katarungan naong ni Kent, may pagkasay ko hundi ay siya. Pasalamat rasad ko nga nahitabo to nako kay kung wa pa. Tingali, wa gihapon ko'y katagamanan karon. Karon, mas careful na ko sa mga lalaki nga ma-meet na ko online o bisan dili online. Dinhi na lang kutob, daghang salamat, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Mika nga taga Lapu-Lapu City, Cebu. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. I fall in love too easily. Ang mga kaagi gibatan na doon sa radyo ni Jelly Haka o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala mga suking di paminaw, kinasingkasing kong gadapit sa papeda. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. Iris lang nining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Usmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kani, sakto na niya kung gisulob. May kuwang. Ha? Unsa man? Sa bawi siya din blazer. Mas nito tanahon. Kani blazer may gamita ay. Bitaw, no? Nindot kayo tanahon. Told you. Thank you kayo, te Joxy, ha? Ikaw gyud mo itigluwas na ako. Anything for you, my dear manghon. Love ka di ko. Love you too, te. Love, nakuyang yun mo. What's up na, love? Ganahan kay ko sa kao nga akong nakitaan ba online. Pwede ko nimo palitan na to? Kunwara di. Ay, sige. Tabi na nga ako. Tagtoki kapin. Ha? Toki gabin? Ay, mahala ko. Branded man. Sige na, love. Ha? Sige na ba? Salik lang yun na siya yung pinanggaulapin ako. Uy, sige, bilang tagang kwarta. Yes! Te Jox, wasa ka magunahon na nga gipangwartahan na kaniya? Ano nakapangutan naman ka, anak? Love ko niya. Naibaw ko, anak, time. Or basin og love lang kaniya para makuha ang mga gusto niyang makuha diyan nimo? Ano bang ingon anak mo ni mong sultihan, Ruth? Te, dili lang ko gusto nga masakitan ka. Please lang, te. Ayaw paila di tonton. Ruth!
Sayod kong naka-outron. Hala, wala ba ko makachat ni Tonton na nga. Muat ako sa iyong boarding house. Lubat man sugod ko. Sige lang. Maritso na lang ko dito. Ay. Hayop ka, Tonton! Animal ka, Tonton! Joksi, niya lagi ka. Kinsa ning bayot, oy! Bayot, ha? Palider! Aray! Pagmay ko, pero yung laki ko kusog! Aray, Tonton! Tonton, tabog! Aray! Joksi, sakit na, Joksi! Magkabog mga lang! Ni apa mo nagbuhat o milagro sa apartment nga ako may nagbayad! Ha? Joksi, pasilo ako. Pag-ilis niya, Tonton! Kung inigbalik na ko, kinahanglan wa na ng bayanan nila! Joksi, Mauna na akong giingon ni mo. Buwagi na to, uy. Di mo na ko kaya, Day. Sakit man tayo. Te jokes. Masakit ko magpadayon ang inyong relasyon. Mura naman sa kagdisugot nga. Padayonon ang pagbuang niya ni mo, uy. sige, magbuwag ta. Ang basta di mo, no? Kasi pagka tinuod lang, wabiyod ko magkagusto ni mo, Joksi. Lord-on magani kong mag-uban ta. Sakto na lagi ng pagsige ni mog inom. Ayaw ka po niya. Sakit Day. Te jokes. Pasig maunsa unya ka ba? Tuwa kay labot. Mas bahay mo ganing matay ko para mawa ng sakit. Te jokes. Ruth, balhin ako bahay. Ha? Nga naman, te? Mupahawan ako din sa ato. Gusto ko magsugod og bagong kinabuhi dito sa Manila. Kaysa nanagod ko din Magsira ko hilak. May numdum ko ni Tonton. Bisag asa ko pa doon. Gusto na akong makamove on, Day. O undangan na akong pagsigig inom. Salamat ko naka-realize na gitaon ka, te jokes. Dalipay ko para ni mo, te. So, kanyang nakalarga si Ate Joxy. Wala gid siya paramdam na ako. Pila na siya kabuhan dito sa Manila. Basin og busy na siya sa bago niyang trabaho. Og malipayo na siya sa bago niyang kinabuhi. Kimingaw naman kaayo ko niya, uy. Unta mo paramdam na siya kay para masuroy na ko siya kung asa siya napitas Manila nagpuyo. Hello, Ate Joxy. Di na ko magdugay, Day. Unsa ko nagipanulti ni mo, te? Cancer, Ruth. Unsa? Te, asa ka napita sa Manila kay nahaon ti ka?
Te, unsa may nahitabo nimo? Ngano na ingon man kaani? Panahon na gid siguro na ako, day. Te, uy. Fight gid ang taon, te, ha? Kung kano sa kaandam lang magbago o kinabuhi, diha na po dinoon ka na sakit. Lagi. Wagit ko'y swerte sa kinabuhi, day Ruth. Maunti na lang ko musugot nga magpakem. Kay magasto-gasto ra. Nyan naghuman. Mamatay ra gyapon. Ayaw pagsultian na. Oo. Dili ta na nagpakemo na cancer-free, pero te, fight lang good. Fight lang good. Please. Bisag para na lang nako at Te Joxy. Te, maluoy ka. Dili na ko kaya kung mawa ka. Salamat ka ni sugot kang magpakemo, te, ha? Para ni Maday. Di ko gustong mag-uol ka. Ganina naman ang nagsigig panawag ni mo, te. Dili lagi ni mo tabakon. Ay sus, kato nang nakafling-fling na ako. Isigihan kong samok. Di ko gusto mo entertain ka. Basig masakitan ako. Pero, basin di ay og tarong ng tawhana. Tubagat, te. Nga nung sige magkagpanawag. Kay ibingan kay ko nimo, Juxi. I love you. Seryoso ka? Masakit ang labak ko. Magkatiman na ka na ako. Dipot ko ka, kwarta na ako. Ano ba diri? Pagsulti na ako. Huwag mo planong pagurtahan ka. O andam ko muulong nimo. O matiman nimo. Ang tulumayo ka. Wow, kaswerte sa kong gwapang igsuon, uy. Unta, di lang ni puro storya ihaday. Di na mahitabo eh. Ako ipakita ni mo nga tinudanin ning ako. Brand. Te Joxy! Juxi, ay pag-surrender ha. Hindi aram eh. Hindi ka na mabiyaan. Kapoy na ko. Di na ko. Juxi, ay pag-surrender mo ni anak ko. Salamat ninyong duha. Salamat ninyong Ruth. Brand. Ate Joxy! Juxi! Bilib kaayo ko sa kaisog o ka-strong sa akong igsuon. Og nalipay ko nga sa higayon nga hapit na siyang mawa. Napabati na mo ni Brent ang among love dito niya. Og maong nagpadako din kay nahibaw ko nga mausad ni gusto niya mahitabo. Nga makahatag og inspirasyon sa mga tao. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN. Mular ka kas kawas ma. Onak, Itamay mo bantay na ko. si Papa Jeko ni mo. Di man nakaw siya tinuod nga papa. Ruben, anak, ayaw pagsulti, ana, ha?
Bisan og dili nimo siya tinuod nga papa pero mahal og pinangga kaniya. Nga mura naging kag tinuod niyang anak. Ayan ang larga, ma. Aninang ka. Nak, inigdako nimo. Makasabot ra ka kung nganong gibuhat ni mama. Ma, yan ang biyain ko. Aninang ka. Nak, sorry kaayo, ha? Pero kinahanglan nga buhaton gid ni mama, nak. Dong, ikaw na lang bahala ni Ruben, ha? Ako na'y bahala niya, day. Ay, kabala ka. Arin ako. Ma! Mama! Uy, Ruben. Shh, uy. Bago na, hapsan ka ron. Uy! Dukar pa man ko, papati ko. Usa man pabubo kag tubig init, aron mo bango lang ka. Labi nga kung mga sinina. Unsa? Kuya, eh. Nganong kumagi palabanin niyang mga sinina nga mga tagko mo kayo ni. Niyag kamay pa ko. Yabi na ko bilangga ko niya. Tinutukan nga milagas, mama. Ikaw asang kinuwan niya batasan. Okay, rami din ni day. Og, day, salamat kay square tayo mong gipada, ha? Way sa payan, Dong. Ikaw rin bahala ni Ruben, ha? Tuod na ba siya diha? Oo, na. Ruben. Dong, dol din dong. Ay, mag-istorya sa mama ni mo. Ma! Ay, patagkag sumbong sa mga inahan, ha? Kung di ka gusto mo inaikanta ka. Dong, nak, kumusta man ka? Dito hasit anang papadji ko sa. Apin na ko pinangga kaniya. Musumbong rekas imong mama. Di mo ko musumbong ni mama kay wa mo ko'y cellphone. Magkastorya rami sa mama sa cellphone ni Papa Diego. Si mama na lang nako. Ha? Nanguha mo tag cellphone ni mama nako. Sige! Ngano na nawag man ka na ko gamit ang cellphone sa lain, Ruben? Nganong wa naman lang kamusulti sa imong tuyo, nako, kung manawag pong papajay ko ni mo. Ma, mandito man si Papa Diego. Di ko niya pinangga. Gunalan ko niya pirmi. Unsa? Ma, uli na lang. Arin na lang ka dindi. Tawagan ako si Papa Diego ni mo. O ikaw pa uli na sa bahay, ha? Ha? Ayaw! Ha! Mauli mo gipangita! Sumbong ka sa mga miskin mo imo! Maluwit ka ba? Kani ka sa sunod, dili kay kiniri may tabo nimo. Sobra ba? Ha? Mulayas ka? Asa man ka? Bisag asa.
Basta layo lang ko sa akong mama. Nyak mangita si mama ni mo. Paman sa tripakin ako. Kaya kung tinood nga mahal ko niya, di uli na ang taday ko niya. Pero wag man. Robin. Bahala na ni. Mamasim kong musodog trabaho. Pasing pa day. Nay maluoy na ko. Uy, kabata pa ni mo dong. Magkamao ka kang trabaho. Nay, sige na. Luoy ka na ako. Puno naman ko rin sa kong karinderya dong eh. So, may kamawaan mo? Kabaw ka maluto, nay. Kabaw sa kong mulaba. Mugas o plato. O ba? Ay, ano yan lang. Adto lang ka sa bayan ako, be. O sultihi ko sa nitabo ni mo kung naunsa ka. O asa ang imo magikanan. Ako rin si Mario, ikaw. Robin ko, nay Mario. Pila na sa katuig ang nilabay. Bisag di sa'yo nang akong nagyan pero pinangga yapon ko sa Ginoo kay niya. Wa ko niya pasagdi. Og nakaya na ako ang tanang pagsuway nga niabot sa akong kinabuhi. Bisag ako ra usa. Bento. Nay, No? Kuan ba? Kinahanglan na kang pawad ni sabay o pangita na og laing trabaho dong? Sao na ari naman ang puyo nga akong anak god huban siyang pamilya. O di siya gusto nga doon ay laing tao nga masagol din sa mong primay. Nga dili na mo igunsa. nakasabot ko, Nay. Og daghang salamat iha sa imong pagdawat nako dinis pila ka tuig. Dako kay kagtabang nako. Dili ka makalimtan, Nay. Pag-amping ha kung naasa ka man pa dong. O akong iampo nga magkakita ka dayon og laing trabaho. Salamat, Nay. Ay, timing kayo kay nangita gyud ko mo bantay din sa akong tindahan. Tinood ka, ate? O lagi. Unsa man interesado ka? Sige, te. Pero nako'y concern, te. Unsa man na? Pwede ba ako makastay in din sa imong tindahan? Aha. Wa mo gud ko'y kapuyan. Ayaw ka bala ka. Na ako'y gamay kwarto din para sa trabahante in case kung ganahan mo stay in. Tinood ka, te? O lagi. Salamat, te. Robin, spaghetti gilutoan ti ka. Salamat, te, Celia. Way kaso. Tuod, asa man day imong kagikan? Unya, o day kay ginikanan? Naman, te. Mahimo bag sultihan ko nimo? Mao ni nahitabo na ko, te, Celia. Ay, kaguol ba gud is imong kaagi, uy. Lahi-lahi gud ay kaagi ang tao, no? Kay ako sad bitaw, 5 years ago, nabiyuda man ko. Unya, wa gid mi grasyahi bisag usa lang ka anak. Kanugon, tino? Tingali ko na kay anak, te. Swerte gid kayo kay sa tanaw. Muatiman mo gid ka. Di para sa kong mama nga, gibiyaan ako. Pero nakasiguro kung mahal kang mama nimo. Di na tinuod, te. Kay kung mahal gid ko niya, kung naghuna-huna gid siya nako, dapat anda, ipapangita na ko niya. Sa adlaw nga nilayas sus amo. O di ba ka, niuli siya kung concern gid siya nako. Robin,
Robin, Mana, Celia. Kung hatagan ako ni mo chance, akong ipamatuon ni mo. Nakaya ti kang mahanon, bisan pa man sa gintang sa tong pangidaron. pero Robin, magkuwang ra kaayo ko nimo. Di man tingali basihan ang pangidaron kung ang kasing-kasing na mahigugma. Ngano? Wab di kay higugma na ko, bisan gamay. Robin, Kung mahal po ko ni mo, ayaw po nga mo kagalingon. Robin, Mahal sa ko ni mo, di ba? oh, Kumao. Kita na. sige. Pero, dili lang tingali na to isibya nga kita na. O ganun di man. Ikaw ko ni mo? Dili sa ingon, ana. Dili ko gustong mauwawan ka, tungod lang nako. Celia, mahal ti ka. Ug bisan kanusa, di mahimong ikawaw ti ka. Robin, Parang biro lamang. Mahal na ko si Celia, bisan pa man sa gintang sa mong pangdaring. Naiuban, maingon nga, basin, nangita lang ko og mother figure, tungod kay nagdako kong way inahan sa kong piliran nga nangatiman ako. O posible daw nga nagtuo lang kong nahigugmagig ko ni Celia, pero ang tinuod, hinahanong pagbati rin ay ang akong dibati para niya. Pero para nako, mahal ako si Celia. Bisag unsa pa'y isultis mga taon ako. Basta ako, malipayin ko sa mong relasyon ka. Dinin na lang ko, Dop. Dagang salamat, RMN. Mao kato mga higalang kaagi ni Robin nga taga Minglanilla, Cebu. Uban sa awit ngayon kipangayo. Awit nga kalahan, ikaw na nga. Ikaw na nga. Ang mga kaagi gibahatan na doon sa radyo ni Jelly Haka utubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglipot sa kaawit. I-address lang ni ining talumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa handumanan official Facebook page. Handod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya.